Nadangat sa Tambalanan ang 15 anyos nga estudyante kinsan naligsan dihang milabang sa karsada sa Liloan. Ang insidente nahitabo ni atong Huwebes sa buntag, diin nakuhaan pa sa CCTV ang daw paglupad sa biktima sa wala pa kini malagpod sa tunga nga bahin sa karsada. Nagpasalamat ang otoridad nga wala maigo sa bus sa pikas nga lane ang rider ug ang estudyante. Matud sa Liloan Police, apektado ang walang tiil sa estudyante. Kinsang pabiling nagpaalim sa Tambalanan. Ang rider kinsa nakaangkon og minor injuries moabaga sa gastuhan sa biktima. Ug tungod sa insidente, nasabutan sa barangay Yati ug sa kapulisan nga idili na ang pagpark sa mga sakyanan kilid sa karsada, ilabi na haduol sa mga eskwelahan. Kini aron dili mapugos ang mga estudyante nga mobaybay sa highway hangtod makaabot sa pedestrian lane. Nagkasabot na gid sila ba na sila settlement kay gisagot na diretso pud sa kadtong rider ang kadtong gasto at tong bata tanan kay dili na gyud to pabutangan pes tambayag sa kang lapit sa pedestrian kay nahimo naman kung practice na kay tungod kay nay mga sakyanan murag mo shortcut ang mga bata.